Wala makaapekto sa syudad sa Davao ang pagsulod sa makamatay nga 2019 NCOVARD. Sanglit padayon gyapon ang pagsulod karon sa mga investors ug negosyante gikan sa laing nasod kinsa buot nga mamuhunan dinhi sa Davao City. Ani report ni Rodrey Salas. Gibutyag sa City Council Committee Chairperson on Trade and Industry nga si Konsehal Nilo Abilera Senior nga wala nakaapekto sa natad sa negosyo ug investment sa syudad ang pagsulod sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease bisan og dunay ginapatuman nga travel ban sa mga pasahero gikan sa mainland China ug sa mga special administrative regions nini nga mao ang Hong Kong ug Macau. Padayon sab sumala pa ang pagdagsa sa mga investor gikan sa uban pang nasod kinsa buot mulantaw ingon man ang adunay planong mubo-buog puhunan dinhi sa Davao City nga daan ang gikonsidera isip nindot nga lugar alang sa pagpalapad sa mga investment og negosyo. Our representatives or businessmen from other countries, more especially China, daghang gyud kaayo silang mga ginapadala diri ng mga groups na nakita man gud nila ang Pilipinas, especially at Davao City, is a haven for business. And you know, we just recently amended our investment code by adding some more benefits or mga encouragements for them to come here. Like, lakip sa mga nakitang potential room for investment dinhi sa Davao City, mao ang agricultural products, ilabi na ang produksyon sa prutas, yang coconut, og uban pa. It will continue to flourish, it will continue to be there because these are also needed not only by us but also by the foreign countries that precisely why they are here. Dakusab ang pagtuo sa opisyal nga mas musaka pa ang investment opportunities sa syudad. Panahon nga masulbat na ang problema, may kalabot sa pagsulod dinhi sa nasod sa gikahadlukan nga makamatay nga sakit. Rod Ray Salas para sa Bayan.